patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Live. Feliz Navidad kanatong tanan kapuso. Welcome sa GMA Regional TV Live. Ngayon nyo makita matag Lunes hangtod sa Biyernes alas 8 sa buntag usa ka tulog na lang og Pasko na nang hinaot kami nga all is well alang kanatong tanan karong panahon sa Pasko. Good morning, Merry Christmas kapusong Cecil. Good morning, Nix, and Merry Christmas in advance kanimo din ha. And Feliz Navidad kaninyo nga kapuso. Og ilabi na kanang mga viewers nato nga naa sa ilahang mga panimay dinhi sa Central and Eastern Visayas nga mag-atang gayud no para sa ato ang morning program every morning. Hinaot mga kapuso nga mag-uban ta karon og magpabilin kitang magmarasigon, mapasalamaton, ingon man malipayon karong panahon sa Pasko. Og karon nga Christmas is just around the corner. Nang hinaot kami mga kapuso nga padayon niyong suportahan ang atuang Daigon on Air. Busa sa mga choir, sa mga grupo, sa mag-solo o kaha mag-duet nga hili kayong manganta, join na kamo ni ini. Gamit ang official GMA Christmas Station ID, ang isang puso ngayong Pasko, kini inyong nadungog karon. Pag-record lang mo kapuso sa inyong kanta, ipadala gihapon din sa amua sa kahigayunan nga kamo nasab makita sa telebisyon. Sama na lang gibuhat sa usa ka grupo nga Ermec Dubai Yellow Team nanukad karon sa Dubai, of course, sa UAE. Tanaw nato kapuso. Kailangang maling bumangon ang pusong humaharap sa hamon, patuloy na nananalangin, umaasang ito'y diringgin. Sa sugat at sakit ng kahapon, nagiginom din sa tamang panahon. Hindi mawawala tiwala sa pag-ibig na nagmula sa kanya, ang pangako ng puso. Ibahagi ang liwanag ng Pasko. Isang puso, ikaw at ako, magkakasama tayo. Isang puso, ngayong Pasko, nagmamahal at totoo. Isang puso, ikaw at ako, nagkakaisa tayo. Isang puso, ngayong Pasko. Sa pandemya ng puso. Thank you overseas ang atong entry karon. So, Merry Christmas din nila. Oo, Merry Christmas sa ato ang mga modern day heroes, ang ato ang mga OFWs na bisan layo man. Pero celebrate gihapon ta together virtually na lang. Lahi gyud ilang celebration dito sa ato no pa. Lahi jud. Pero it's still Christmas. Busa enjoy nato ang karong season mga kapuso and karong buntaga. Atong hinabion si kapuso actor Jeremy Sabido nga adunay bag-ong programa dinhi sa GMA Network Sayran Tana karong taon-taon. Ug ato usab may laila taon-taon ang usa ka breast cancer survivor ug atong sayran ang iyang mga kaagi kun giunsa niya pagbuntog ang iyang sakit taliwa sa lisod nga kahimtang. Sa mga gusto mag-aquascaping, isip regalo karong Pasko atong mahinabi unya, kini usa ka eksperto pagbuhat ug sa pag-atiman niini. Karon ato nang sugdan ang Biz Talk ni partner Cecil kauban si kapuso Jeremy Sabido.
Usa sa mga nag-dream, believe, survive sa Starstruck o karon nahatagan og katumanan ang iyang pangandoy. Kumustahon ta karong buntaga, kapuso heartthrob Jeremy Sabido. Maayong buntag, Jeremy, and welcome to GMA Regional TV Live. Maayong buntag din po sa inyong lahat. Maraming pong hello po sa inyo, Miss Cecil. And hello dyan sa iyo, Jeremy. Ayan, kumusta ka na, Jeremy? Aside from work, ano ba yung pinagkakaabalahan mo ngayon? Workout din po. Nagkakabalaan ko dito sa bahay. Workout and preparation din po para sa upcoming teleserye Ang Dalawang Ikaw. Oo, ayan. Pag-usapan natin yan later on. Pero ngayon, Jeremy, throwback muna tayo during your Starstruck days. Kasi isa ka talaga sa mga sinusundan na Starstruck hopefuls last season. What was your biggest lesson during that Starstruck experience na until now, tumatak talaga sa'yo, Jeremy? Noon, akala ko po kasi opportunity lang para sa may kaya po ang pag-aartista, ang Starstruck po, sa mga nakilala ko. Pero the moment na nakapasok po ako sa Starstruck, sabi ko sa sarili ko, mali ako. Yung opportunity pala yung para sa lahat. You just need to wait for your turn. Ayan. And sabi nga, perfect things happen when the time is perfect. Totoo ba na Yes po. nung bata ka pa, you've always dreamed to become an actor? Paano nabuo itong dream mo? Nabuo po ito dahil din sa dad ko na pinursige niya na i-build up yung self-esteem ko. Ngayon ba na may pandemya, paano pinatatag ng krisis na ito yung relationship nyo? Isa lang po talaga masasabi ko, ang pagmamahal ay hindi mahadlangan ng pandemya o kahit anumang sakuna. Lalo kang patitibayan nito. Yan lang po. If your dad is watching this interview right now, ano yung mensahe na gusto mong ibigay sa kanya, Jeremy? Gaya nga po ng sabi ko, paulit-ulit ko sinasabi sa kanya nung bata ako na mahal na mahal ko ang dad ko. And Jeremy, kasi open book na yung naging buhay mo, di ba? Pwedeng kwentuhan natin kung paano ka napunta sa daddy mo ngayon. Okay po. Napunta po ako sa dad ko nung inampon po ako ng pamangkin niya. Yung pamangkin niya po talaga yung nag-ampon sa akin. And then, dahil masyado po kami madami, pinag-iwalay po kami sa magkakapatid po. Isang malaking blessing ngayong Christmas, itong bagong project mo sa GMA Network kasi magiging parte ka ng Dalawang Ikaw. Please share with us kung ano yung magiging role mo dito. Ayan, para po sa upcoming teleserye na Ang Dalawang Ikaw, ako po ay gaganap bilang si King na best friend ni Nelson na gagampanan naman po ni Mr. Kenchan. At ako rin din po ang tatakbuhan din po ni Mia, nagagampanan din po ni Rita. Ayan. And Jeremy, bilang bahagi ka ng Dalawang Ikaw, bigyan mo kami ng 2 rason din why we should watch your new series. Unang rason po is abangan niyo ako. Joke lang. Oo Ayan, naman. unang rason po is about mental health po ito and marami po kayong matututunan dito. And pangalawa po is suportahan nyo rin po ako. Ayan, most especially yung mga cast po dito na si Rita and Kenchan po. And since ilang tulog na lang, Pasko na, Jeremy, ano yung Christmas message mo para sa lahat ng mga kapuso natin? Ayan, Merry Christmas po sa lahat ng mga kapuso. Ayan, wish ko lang po sa inyo lahat na sana lahat po tayo masaya. Masaya lang, walang iisipin na kahit anumang pandemya. Daghang salamat! Maraming pong salamat sa inyo po lahat. Maraming pong salamat sa opportunity po na ito. Thank you, Jeremy. Merry Christmas! Merry Christmas po! Thank you po!
Ug mao kadto si Jeremy sa video mga kapuso nga makita ninyo sa umaabot nga programa dinhi sa Kapuso Network ang Dalawang Ikaw. Ug bubalik pa ang GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso, hinaut nga kakuha na itong inspirasyon kining istorya sa usa ka inahan nga mo i-feature karong buntaga. Cancer survivor ni siya mga kapuso o karon aktibo na kayo sa sports labi na gyud sa Dragon Boat unsay nakapaagni niya niining maong paugnat sa kusog. Maila-ila nato karong buntaga gikan sa Bugo City si Ma'am Marichu Dumoran. Good morning, Ma'am. May buntag dong Nico. Thank you so much, Ma'am Marichu, for joining us this morning. Mamahimo ba, ma'am, nga suginlan minimo sa imong kasinatian, imong lifestyle kaniadto sa wa pa ka nataptan sa sakit nga cancer? Kaniadto kay sayo man ko naminyo sa edad nga 19. Focus ra gyud ko sa akong survival nga makabuhi ko sa akong duha ka anak. Dayon na byuda pa gyud kog sayo nga sa pangidaron nga 31. Muna nga grabe yung struggle kay ako man yung iprobar na ako yung mabuhi ang akong duha ka anak. Unsang tuiga, ma'am, ug unsang ka na-diagnose kay dunay cancer, unsang klase sabli nga cancer, ma'am, ang igo nimo? Na-diagnose ko March 15, 2010. Breast cancer stage 3B, HER2 positive. Unsay reaction nimo, ma'am, nang nahibaw ka nga nagka-cancer ka? Unsan mo ni pagdawat? So, di gyud lalim pagka mura kag mahugno nga kanang di ka katuo ba nga mo nay may tabo nimo nga breast cancer di ay ka denial. Kumusta, ma'am, ang mga treatments unsay mga gi-undergo nimo pag-fight aning cancer? Primero ning decide dayon akong surgeon nga ipa-remove ang akong wala nga tutoy. Nya mo to ang cancer na stage 3B ko nya gi kuan ko sa doktor nga napag ang cancer 8 ka cycles wala niya ay 4 ka cycles kay makuyapan ko sa kaisog sa tambal. Nya dayon ang akong budget kagot na ko sa 8 cycles ningon pa jud si ang dokon ko nako nga ang HER2 positive mo cause niya siya dako. So ning kanang ni surrender dayon ko. Hands up dayon ko nga dok, huwat na lang ko asa ko kutob. Nya dayon ang HER2 positive na luoy ang unko sa kuha natungo nga naay study nindot jud ay nang naay cancer institute diri sa Perpetual kay naa ibubu diha ang mga study. Naluwas ko wa ko maanhing Pagkanindot sa imong istorya, ma'am, unya karon of course atong i-highlight sab kining imong pagka-active na kayo sa sports gikan sa usa ka sa imong battle with cancer karon sakop ka sa usa ka Dragon Boat team. Unsa may nakapaagni nimo, ma'am, nga moapil ini nga grupo? ang permilog yung sigig tuklod nako nga moapil ako yung unko. Kay kanang grupo namo kanang galabi anang grupo ha gikan ana nga unko pareha mi og oncologist. Kay iya gyud mi i-push anang mga inana nga diin malingaw mi ba ang among utok dili ma-focus anang cancer. Igna kay batyagon i-connect nimo sa cancer wa na mo na ni unsa na pud ni. So iya may gipaapila na. So ning join ko. Ya first try na ako dong. Diretso ko ka in love. Palit na ko padol. Kay I feel man nga ang akong muscle nga nanggahi diri sa operasyon dapit nilihok man ning kwan siya kanabang nangawa ang banhod. Ya dayon dito sa dagat dito na ko gipahungaw ang tanan akong kaligot-got nganong na-cancer ko. Ma'am Marichu, katong nahitabo nimo, ma'am, lisod gito nga kasinatian kinsa may imong nahimong sandigan, ma'am, sa katong panahon sa kalisdanan? Ang Ginoo gyud number 1. Kay kanang mga tawo nga nabang nimo nagampo para nimo instrumento ra na sila sa Ginoo gitikdol na sa Ginoo nga tabangi ni siya. To cap this off, ma'am, atong conversation karon kun na kay mensahe sa atong mga kaigsuonan, makapuso na atong nagtan-aw, siguro ang uban miagi sad og equally challenging pod nga mga situations silang kinabuhi, ma'am. Unsa may imong matambag nila? Pinaagi sa cancer, nausab ang akong lifestyle. Nag-focus ko sa akong kagalingon.
Kay humana kog serbisyo sa akong pamilya, humana akong mga anak. So karon, ang akong nakuha nga mensahe, dili ta maghuwat nga moabot pa ang cancer de kay gibuhat ko pa de ito kaniadto pa ka meaningful de sa kinabuhi. Enjoy life to the fullest. Pagkanindot sa mensahe ni mo, Ma'am Marichu. Thank you so much sa inspirasyon karong mutagaw. Merry Christmas kanimo, Ma'am Marichu Dumoran. Salamat, Ma'am. Salamat kay Dong. Mubalik po mga kapuso ang GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso sa mga nangita pa og nindot nga mga gift ideas karong panahon sa Pasko. Why not consider mga kapuso kini kunong mga manindot nga mga aquariums karong buntaga atong tan-awon kining na anda na karon mga kapuso og nagkauso na sa mga mahiligon ini mga aquarium ug mga isda kini gitawag nga underwater gardening o aquascaping. Makauban nato karong buntaga mga kapuso si Fritz Rabaya. Good morning, Fritz. Good morning! Thank you so much sa pag-uban ka namo. Merry Christmas. Unsa maning underwater gardening o aquascaping nga mo'y imong gikahiligan karong panahon na? Aquascaping is basically a craft that involves arranging aquatic plants, rocks, wood in a graceful manner. Ngano nagka-ideya man kaani, Sir Fritz? Actually, ni-develop ra jud na siya. Kaya sa una, hilig ko mag-design sa aquarium. Ando na, tagsugat ko sa aquascaping, then akong passion na dyan ako. Kinahanglan keen po ka for details ani, Sir, og indot po imong artistry ani para makapurma ka og maanindot Yes, kay nga mga pieces. It requires technique jud. Basi no na kay mga dala dahang mga materyales, Sir, such as unsa may na ba kay makumpara to before and after kuno hay? Before, let's say, from this piece of wood, magita ko first is unsay purmahon ako. Let's say purma ko bonsai, so mangita ko base usa. So magputol ko ani, then magpilit na sa kog lain, hatod murag mapurma siya kahoy, then pwede na din siya ma-purma like this finished product. Then pwede na din siya, once this is okay na, pwede na nimo mag-design na kasud sa aquarium. Kumusta ang orders ug mga nagpa-commission ni morong panahon na, Sir Fritz? Gabot-abot dyan. Bali, Successful kayo. Sir Fritz, kung kontratahon mo para sa regalo, so kompletos na ginatanan. Of course, kinatibukan na gyud ang aquarium ang inyong i-deliver ihatod. Yes, kompleto na. And pwede sa pakapinan na itong isda. Tagpilaon man po price range, Sir Fritz, kung magplano, mag-ingon ani. Labi na pan regalo karong Pasko. Pinaka-cheap with reliable equipment, mudagan yun siya 6,000 pataas. Depende na sa equipment and kadakon. Pinakagamay na pwede na ito gamiton is good size na sa nagamay is 12 by 12 by 12 inches nga aquarium. So may pamaagi sa pag-maintain di kuno, Sir, sa aquarium, sa paglimpyo? Mag-water change, then magtangtag tubig, no? Mag-add tag new water para na sa katong mga waste products na napundo for the whole week, natangtang, then may lisdan og bago na tubig. So, restart na sa daang nutrient levels sa water column. Nanong daghan naman nagkahilig nga mag-aquarium karong panahon na, Sir Fritz? Unsa may na-aquarium sa balay? Uban mo, ingon sila, swerte, uban, pamparelax, kay stress, kay sila. Pero, depende ra dyan sa uban, kaya uban, gusto sila mo try at ning hobby or unsa. Depende ra dyan. So, nindot gini nga gift suggestion karong panahon sa Pasko. Oh, nindot. And then, di lang kay ni siya kay maigkutobra sa Christmas, pwede pa dun ni next Christmas na agya po ni siya kay real aquatic plants ibutang, so magtubo siya, mag-maintain ana, mo evolve jud ang aquarium mismo, ang aquascape mismo. Katong fighting fish, unsa may maayo, Sir? Kinahanglan pa ba na siya og mga design o mga ornaments o dili na?
mas maayo siya butngan og kanang mga design para ma-feel at home siya. Kaya usually dako kay ng issue karon gud na ibutang ra siya gamay kay nabutanganan. Dili siya kalangoy hapit maski di na siya kusog mo langoy, kailangan gyapon siya proper nga sudlanan na igo maka tuyok siya gyapon. Alright, to cap this off, sir, mensahe nimo sa mga nagtanaw nato basi gusto ka mo advice po nila unsay maayo ron nga panghatag ron panahon sa Pasko. Kung gusto mo mag-aquascape or inyo i-gift sa inyong pamilya, pwede kayo mo contact sa ako ang page at FSL Aquascaping. Magtubag radayin ko. Online day kanunay kay motubag. Daghan kayong salamat, Sir Fritz, for joining us. Thank you so much. Congratulations sa imong business. Merry Christmas! Merry Christmas. Thank you. Thank you. Sa BizTalk, ang kapuso actor nga si Jeremy Sabido ang atong nakauban kapuso. Isa-isa iyang istorya sa kinabuhi, sa iyang hugot nga pasalamat sa iyang adoptive father sa pagpadako kaniya ug pagsuporta hangtod nga karon ana siya sa show business. Samtang na ila-ila sab nato, ang cancer survivor nga si Ma'am Marichu Dumoran mipaambit sab sa iyang istorya kung giunsa niya pagbatok sa cancer ug karon ang iyang kaaktibo sa lain-laing paugnat sa kusog labi na gyud ang iyang pagsalmot sa dragon boat racing. Og sa katapusan na ila-ila sa nato ang batan-on nga si Fritz Rabaya nga na busy og nagnegosyo karon og underwater landscaping ug gardening nga perfect sab pangregalo labi na karong panahon sa Pasko. Makapabilib siling grupo aning maong Dragon Boat team nga kadaghanan gyud cancer survivors. Unyot kilang istorya. Pagkanindot no kay murag naay na form nga friendship tungod aning ilahang interes o hobby nga gisudlan. Og sa istorya pa ni Ma'am Marichu nga tinuod na agi mga struggles o kalisdanan, padilig ko mo surrender. Yes. Oo, dapat lang fight lang gayud mga kapuso. Busa karong buntaga, we'll leave you with these words to ponder mga kapuso. Always maintain a joyful mind, appreciate the struggles as opportunities to wake up. By Jeff Bridges, usa ka American actor. Og sa mga gusto mo preview ni mong episode and more, please visit our official website sa www.gmaregionaltv.com. May pwede sab kapuso sa among official YouTube channel sa GMA Regional TV. Please click subscribe. Daghang kayong salamat sa inyong padayon nga pagsali kanamo matag buntag. We hope that you enjoyed our episode this morning mga kapuso. Busa tutok lang every morning din sa GMA Regional TV Live. That in all things, God may be glorified. Stay at home, stay healthy, keep safe always. Merry Christmas, kapuso!